may buntag sa tanan. Nanapod kita sa light them with my word. So, may buntag sa tanan. Labi na katong tanan nga mga Bisaya. Mga Bisaya nga mga Pilipino sa tibuok kalibutan. Kanini ang akong gipadayag kaninyo, alam kaninyo, no? Bisag unsa na ang inyong mga kananaang citizen siguro karon sa inyong mga nasod nga naa kamo diha na permanente nagpuyo. O katong mga OFW, bisag asa kamo, bisag na kamo sa barko naglawig, no? O naa kamo sa inyong trabahoan, o tanan-tanan nga ng mga trabaho nga na kananaang nabiya kamo diri sa ato ang nasod Pilipinas tungod sa ato ang kawadon siguro o opportunity siguro sa ato ang mga panginabuhi. Maayong hapon kaninyong tanan, kanitanan para sa inyo o katoto ang mga supporter po nato ng mga Bisaya o kinsa kamo lain nga nasod kanipod ihalad nato kaninyo. Ang ato ang sinimana nga pagpaambit karon kinutlo gikan kang Matthew chapter 16 verse 21 to 27. So sa pagpauna, brothers and sisters, kani nga reading very close yun nga na ay kalabutan sa niaging simana nga ato ang Ibanghilyo nga atong gitun-an. Mo ni sa verses 13 to 20. Ano? Ngani sa verse 16, si Peter, iyag yung gikonpisal ang iyang pagtuo nga si Jesus gayud ang Messiah or the Son of God. No? So, karong adlaw nga gospel ni Jesus, kani nagtudlo na pod nga si Peter nga siya nga ni nag-reveal nga si Jesus mo ang Messiah. Unsa magyud ang pasabot sa Messiah o unsa magyud atong expectation, no? Atong mapaabot diha sa Messiah being a disciple, no? Kani nga ebanghelyo mo gani primero nga naghisgot sa pasyon ni Jesus. Mo'y nagpredict, no? Mo'y nagtagna o mo'y nagpakita nagi kanana ang pag-antos ni Jesus diha sa cross. Na siya mismo iyang gipadayon ang iyang pagpanudlo. Sa ako nang kaistorya sa unahan, siya nagpadayon sa iyang pagpanudlo sa mga disipulo sa ilang panaw, no? On their way gikan sa Galilee to Jerusalem. And gipadayan, no, to the disciple unsay ilang mapaabot ug ilang ipreparar ilang kaugalingon dito sa Jerusalem nga mahitabo gayon si Jesus will meet his passion and death and later on his resurrection. Wanto kita sa ebanghelyo. Sukat niadto giklaro na ni Jesus ngadto sa iyang mga tinun-an kung unsa ang mahitabo kaniya. Mingon siya, kinahanglan gayud nga moadto ako sa Jerusalem. Dito magantos gayud ako sa pagabuhaton kanako sa mga pangulo, sa mga Hudiyo, sa kadagkuan sa mga pari o sa mga magtutudo sa kasuguan. Ipapatay nila ko apan sa ikatudlo kaadlaw mabanhaw ako. Sa pagsulti niya niini gidala siya ni Pedro sa unahan o gibadlong tungod sa iyang gisulti. Simba ko dili itugod sa Dios nga mahitabo kana kanimo Ginoo. Miliso si Jesus ug mingon kaniya, palayo kanako Satanas. Gibabagan mo ako nga magbuhat sa kabubuton sa Dios.
tungod kayang imong hunahuna dili iya sa Dios kundi iya sa tao. Unya mingon si Jesus sa iyang mga tinun-an, kung may tao nga buot musunod kanako, dili niya palabihon ang iyang kaugalingon. Kung dili musunod siya kanako, bisan pa kung kamatayon ang iyang dangatan. Kay si bisan kinsa nga magtinguha sa pagluwas sa iyang kinabuhi, mawad-an hinuon niini. Apan si bisan kinsa nga muhalad sa iyang kinabuhi tungod kanako, makaangkon sa kinabuhi nga walay katapusan. Unsa man ang makuha sa tao kung maangkon niya ang tanan nga butang dinhi sa kalibutan apan mawala kat. Unsa man ang makuha sa tao kung maangkon niya ang tanan nga butang sa dinhi sa kalibutan apan mawala ang iyang kinabuhi. Wala gayon. Kay wala gayon siya ikahatag aron mabawi niya ang iyang kinabuhi. Kay ako nga anak sa tao mubalik nga nagadanag sa gahom sa akong amahan, ug kauban ko ang iyang mga anghel. Unya hatagan ko ug ganti ang tanan nga mga tao sumala sa ilang mga binuhatan. Ang pulong sa Dios. Sukad niya ito giklaro ni Jesus ngadto sa iyang mga tinun-an kung unsa ang may tabo kaniya, miingon siya, kinahanglan gayud nga moadto ako sa Jerusalem. Iklaro na niya. Nagpakita nining tumura nga si Jesus nga siya gayud moadto sa Jerusalem. Urgent yung kayo nga moadto gid siya sa Jerusalem. Ngano man nga urgent man nga gikinahanglan magayud. Remember si John the Baptist gipatay, no, ni Herodes. O si John the Baptist ba yan? Siya mo'y nangandam sa pag-abot sa Misaya. Iyang giawhag ang mga katauhan nga to repent and believe, no? Pagtuo ug paghinunsol ug pagpabunyag sa tubig nan ug gipatay na si John the Baptist. Unsa may tabo. Ingon biya si John the Baptist nga naay mosunod mas labaw pa kanako nga siya mao ang mubunyag kanimo sa ninyo ug sa Espiritu Santo. Mao ang Misaya, mo'y muhatag kaninyo sa kinabuhi dayon. So meaning ang mission ni Jesus niabot na gayon nga siya na moadto sa Jerusalem para mosunod ug mo-continue diha sa mission ni John the Baptist, no? Si Pedro biya, bago lang biya niya na-identify, bago lang niya na-ibawaan, o bago lang niya kuwan, iyahang gi-reveal, iyahang gi-kumpisan nga Lord, ikaw gayon ang Messiah. Kaya nangutana man si Jesus, kinsa man ako, iyang gi-address sa mga disipulo, kinsa man ako para sa inyo, iyang gi-address ang mga disipulo. But si Pedro, siya man ang spokesperson, at the same time conviction niya nga si Jesus mo gayon ang Messiah. And with this confession, he was blessed by Jesus tungod sa iyang pagtuo, no? And then, iyang giwarningan dayon ang mga disipulo not to tell anyone. Kaya nga naman, mga istorya sila, out of focus, no? Mawala ang tunog sa kanana ang plano sa Ginoo para kang Hesus kung maguna-una. So, ibalo na mo kung sa'y but pasabot o ang Misaya mo ilang
kalat o istorya na masuko gyud ang Hudyo o mga Romano na madali gyud og dakop si Jesus, no? Dili according sa plano sa Ginoo. Ngani ang Misaya, ang ilang pagtuo nga kani nga Misaya, ang pagtuo sa mga tao nga pareha sa kanang panahon ni David, ni King David, mo'y musunod nga powerful kayo nga tao. Nagdili ani ang plano sa Ginoo. Mo nang giwarn niya o giwarningan niya o iyahang gipasidan-an ang mga katawhan kay dili kana ang mo'y mahitabo. Kung sa mahitabo, siya dakpon, pagalutuson, mag-antos diha sa cross, pagtasan sa cross, o ilansang sa cross. Ikatulog adlaw, as he said, he will be resurrected. No? Kani repeatedly, no? Kanunay niyang gitudlo. No? Ang anak sa tao will suffer and die on the cross. Ngani, iyang gitudlo, anak sa tao. Nga naman, mas safety man yung anak sa tao, son of man, kaysa Misaya. No? Kay kumpet ang Misaya pa, nagikan Diyos sa baba ni Jesus na sigurado si Jesus. Dali ra kay siya dakpon. No? Madaot ang plano sa Ginoo sa akong nagka-istorya. Son of man, iyang istorya kanunay. Of course, brothers and sisters, to tell you, makita nimo ang kananaang istorya sa kaluwasan, ay pa masamti sa mga kananaang mga disipulo nga nabanhaw na si Jesus. Ngani nabanhaw na si Jesus, nagduduha pa gid sila, si Thomas, nagduduha pa gid siya og tuo. No? Paglansang sa cross, pila ra ka tawo ang naa sa tila. Mama Maria, no? Si Juan, ang tinunan niya nga nani. Asa na si Pedro? Gidinay niya og tulo ka beses si Jesus. No? O ubang mga disipulo asa man pain. So, he must go to Jerusalem. Muadto siya, necessity yun, necessary yun. Ngani, gihiskutan kani nga, it is a divine necessity or God's will kabubuton sa Ginoo na si Jesus muadto gyud sa Jerusalem because he must fulfill his mission para magsalbar sa katawhan sa Ginoo sa kalibutan o magsugod diha sa Jerusalem nga trabaho niya. Kung dili siya moadto sa Jerusalem din, dili gayon siguro matuman. No? O mag-antos, daghan ang mga pag-antos. Si Jesus will suffer many things, no? Ngani sa Isaiah chapter 53, verse 4 to 6, no? Gi-introduce mo gini, the idea of a suffering servant. Makita gapon nato ni sa Salmo 22 o 69. So meaning, ang suffering, makita man sa Isaiah, sa Old Testament, o Salmo, dili na kanang kuwan, bag-o sa mga disipulo. Nasabtan nila kani. But dili yun nila masabtan o mahitabo diya sa ilahang leader na si Jesus. Si Jesus mag-antos diha sa mga kamot, sa mga elders of the church, no? Sa mga Pariseo, sa chief priest, sa eskribo. Kani nga tulo ka grupo, mo man ay naglangkob sa Sanhedrin, no? The Supreme Court of the Jews. But of course, makita nato sa kasaysayan o diha sa istorya, they have no legal authority to impose a death sentence. But sila mo desider lang on behalf of the nation na siya o si Jesus mamatay ba yun, no? Nga patyon ngayon si Jesus
for the sake of the nation. Kabantay mo sa kuwan kanang passion of the Christ, no? Giato pa niya dito sana gipasa-pasa pa si Jesus kang Herod ug diri kang Poncio Pilato, no? Kang Caiphas ipasa niya dito kang Poncio Pilato. Kaya nga naman dili man sila maka-decide kung siya patyon yun, no? Kana na mo na mo decider nga i-execute yun ang kanini ang ilahang desisyon, no? Of course ang desisyon nila nga kaning tawhan na ilang hukom nga kaning patyon, but the final execution dito yun sa mga Romano. Kay underman ang kanang Jerusalem o mga Hudyo sa Romano during that time. O sa ikatudo kaadlaw mabanhaw siya, no? So ambot lang og naminaw ba ang mga disipulo ni when Jesus told them about this. Kaya nga nung dili magyud ma-highlight nga siya ma-resurrect. Final nga kanang kaluwasan nato, no? Final nga kita naluwas na sa ato ang original sin. Sa ato ang original sin ni Adam o ni Eva. Wherein kita maluwas tanan on the third day. Nga nung dili magyud ni ma-highlight o dili man nila matagag importansya. Nga naman si Peter, iya mga rebuke, no? He rebuked Jesus ni anto sa unahan o i-rebuke. Dili ka ni mahitabo ni mo. Karena Jesus, no? Iyang i-rebuke si Jesus. Iyang gidala si Jesus dito sa unahan o iyang i-rebuke ni dili ka na mahitabo. Dili ka na sugo sa Ginoo ni mo, Lord. Dili ka na mahitabo kanimo. No? Si Pedro convinced kayo nga siya Misaya. But nadungog niya nga patyon niya si Jesus. And he don't understand about this. He don't understand, as I said, nga naaman ay sumpay on the third day, I will be raised. No, meaning, mabanaw. Patyon to ko, but mabanaw ako on the third day. Really, ang pag-antos diha sa cross, really very difficult to understand by Peter and his disciples. Bisan kita sa ito ang kinabuhi, no? Dili yun na ito masabtan ang pag-antos. Muna sa ito ang normal na kinabuhi. Karon gusto tao ka ng elevator sa ito ang success. Dili ta gusto nga mag-antos, no? Daghang ay nag-antos sa ito ang trabahoan. Para sa ito mga bata na may para ang atong inantusan, na may para sa ito mga anak. No? Nag-antos ta for what? For our children, for our family. No? O pinakaserious kayong pag-antos, nag-antos ta karon sa pagbinuutan, dili sa paghinangal. Because na kaluwasan, na continuation kanina atong kinabuhi, dili yun nga ang atong kinabuhi karon puro lang yung luling hayaw. Happy lang yung karon, gimik-gimik, uban pa. Na ay continuation, na ay sumpay. Ang sumpay nining kinabuhi is ang kinabuhing dayon. But dili gani mahitabo o dili nato antusan. Antusan nato sa mga pag-antos, brothers and sisters. Mag-antos kita. Kay dili kita mosunod sa uban nga naa diyan nagpalibot. Mo man ay pag-antos. Simple ramang yun ang atong kinabuhi. O di lang kita mosunod, simple lang yun kayo. Dili ta muawat sa ilahang mga binuhatan. No? Dili ta muawat sa uso. Nga dili kita angayan. Dili kita muawat sa ilahang pamaangi. Nga dili necessary sa ito kinabuhi. Dili essential sa ito kinabuhi. Muawat lang ta para ma-accept kita sa
atong grupo diha sa society para maka-in ka. Hindi lagi ta mo awat sayo na kaayo ug mao man ay gikinahanglan sa kaluwasan. But asa man diha ang pag-antos? Ang pag-antos diha ang resulta sa pag-antos diha sa dili pag-awat, dili pag-apil. Kanang pag-awat-awat nato. Mao man ay ato ang pag-antos. Ayaw na kong pag-awat sa ila. Nga, diha man ang kaluwasan. But ang dili pag-awat, nagkihanglan gayon ang pag-antos. Muna ang sa cross. Muna gipasan mo ang imong cross. Kaya wak magwit ka mo awat sa ila. Nga naman, biyay-biyayan makasiya sa imong trabaho, biyay-biyayan ka sa imong barkada. Ingon kasi yung barkada, di man tamaliw kayo ng ubay. Di mo ka inom. Di mo ka mag-take of drugs. Di mo ka mag-womanizer. Di mo tamalipay sa imo. So brothers and sisters, mo na ang iyang pasampok. Si Juan Peter, dili ni mahitabo sa imo. Ginoo. May God prevent this from happening to you. Nagisgot pa siya, Ginoo. Dili na may tamo sa imo. Kung ang Ginoo pa ito, paistoryahan ko ron, according to Him. Dili na may tamo sa imo. But this is the will of God. Dili na mag-awat-awat. Agenda sa tao. Agenda dari sa kalibutan. Agenda ni Peter sa dari sa kalibutan. Pamaagi ni Peter dari sa kalibutan, which is very far from the will of God. Muna kita usahay, mamalandong gayud kita sa kabubuton sa Ginoo. Usahay, dili nato ang ayan. Usahay daghantag pangutana. Daghanta o kanang complain gani. Ba't kabubuton man sa Ginoo? Kung dili man ang atong kinabuhi. Remember, dili kita taga nini, dito kita taga langit bayata. But we should not be surprised that Peter fails to understand. Imamagpud kita. In Matthew verse 23, miliso si Jesus ug mingon kaniya, palayo kanako Satanas. Babagan mo ako nga magbuhat sa kabubuton sa Dios tungod kay ang imong nauna dili iya sa Dios kun dili iya sa tao. Get behind me, Satan, no? Mo man ni kung matanaw nato dito sa temptation ni Jesus sa kanana dito sa kamingawan, no? Nga ingon siya nga palayo kanako Satanas. Na gusto man niya nga ang Ginoo si Jesus gusto man niya dili ipasunod sa kabubuton sa Ginoo. Mao ning gibuhat, pareha ra gyud ang gibuhat ni Pedro kang Jesus. Mao ni ang gibuhat sa Satanas dito gipintal ang Jesus para madali or para sa ako nga para ang ato ang pag-antos madali, no? Mag-take na lang tag drugs, mag-take na lang tag unsay dihay i-take nimo artificial kayo. Mag-inom-inom na lang ta para malimtan nato atong problema, but pagkaugma na nagyapon ang problema. So mo ni siya nga turn these stones into bread. Kadugdo mo sa temptation niya dito sa kamingawan. Make a special display of yourself. Bow down before me and I will give you the world. Mo man ang istorya sa Satanas. So, si Peter mo na ang iyang kanang istorya ni Jesus nga mao gyapon
pareha sa Satanas ang iyang giistorya. Ikaw mo'y babag, no? Ikaw may akong babag. Get away from me, Satan. Get away from me, Peter. Because you are a stumbling block sa ako. No? Stumbling block mo'y babag. Muna na nga, mo ni ang makapababag sa ako ang journey, no? Ngani, diskusyon pa na siya. But kung ang mga uban nga mga disipulo ug ma-convince ni Pedro o dili tubagon ni Jesus, mauna ni ang babag nila. Kay sila biya nagpanaw pa sila, nag-journey pa sila paingon sa Jerusalem para si Jesus iyang tumanon ang iyang kanana ang mission sa kaluwasan. So, yun siya, get behind me, Satan. You are a stumbling block. Ikaw ang nahin mong babag. No? So, dili yun ni mapalabay ni Jesus. Iya yun ni patgangon si Pedro. Yun siya nga, you are not setting your mind on the things of God, but on the things of men. Although nakasabot siya nga si Jesus Messiah, but dili niya masabtan ang resurrection. Dili niya masabtan ang pag-antos. Dili niya masabtan ang gugma sa Ginoo. Kay ang gugma sa Ginoo mao man ang pag-antos. Bisan na nga to ang kananaang gibuhat nato nga nag-antos kita para sa atong pamilya, para sa atong mga bata, para sa atong kaugmaon, para sa atong kinabuhi nga makahilangit kita. Mao man ang atong gugma sa atong Ginoo. No? Gugma sa atong Ginoo nga imugna nato atong kubliyong pamilya. Diha kaniya i-open nato ang atong pamilya. Diha kaniya sa mga minatarong unsa gisugo sa Ginoo parte sa pagmugna sa pamilya, no? Sumo na siya kay kung panalitan kung tanaw nimo sa tibuok kalibutan karon, usay ang pamilya wala na ibili. Usay ang pamilya pwede na nga mabuya ko sa katao ug wala niya ang ginikanan, no? Of course di man nato kanana ang malikayan nga mawala na ang usa ka pares sa ato ang ginikanan tungos kamatayon o uban pa nga hinungdan. But ang pagmugna nga ipakita nato sa ato mga bata nga gimugna gayon ning pamilya sa usa ka kumplito nga ginikanan, diha mapadangan nato sa kanila unsa ka valuable ang usa ka pamilya. Di mo nato malikayan o mawala man o sa kapatis tungkol sa sakit, tungkol sa kamatayon. But ang atong tinguha, dili yun nga artificial nga buhaton yun nimo nga mo ni itudlo gayon nga pwede day nga walay ginikanan ang usa ka tawo na di man na magsilbi na kay di man na plano sa Ginoo. No? Otherwise magbuot-buot ta, no? Magbuot-buot sa ito ang kaugalingon. That is not the will of God. So muna nga, sa ito ang kinabuhi, at yung pilingon kanang the pinaka gwapo nga dalan nga pamaagi, but dili mo na gusto sa Ginoo, dili mo na iya, no? Shortcut sa kinabuhi, gamito na to kwarta, gamito na to influensya, gamito na to ang tanang nga pamaagi diri sa kalibutan para maangkon na to ang atong gusto na dili mo na iya sa iyo. Sa katapusan, later on, mamuhan na gyapon na to nga pakyas gyapon ang tanan. Muna usahay atong pagtuo, i-compromise na lang yun nato. Atong gamiton ang pamaagi sa kalibutan. No?
pamaagi sa kanana ang pagnegosyo, pamaagi sa kanana ang eskwela, pamaagi sa buluhaton diha sa pagkumbinsi sa tao sa pamaligya, no? Pamaagi sa pagbuhat sa luling hayop, no? Ato na sa inangang kanana ang sugal. Concept nato sa kinabuhi, including dili exception ang ato ang simbahan, no? Instead, diha nato unta isubay sa kanana ang pamaagi sa cross ang ato ang tanan buluhaton ng kinabuhi. Mo nang naay cross kay daghan mag-ayong pamaagi nga dili mao. Dili iya sa Ginoo. Magpas-an din kita sa cross. No? So brothers and sisters, mo ta sa verse 24, no? Sa verse 24. Sa mga verse 24, tanaw na to, sa verse 24. Yung siya nga, unya mingon si Jesus sa iyang mga tinunan, kung may tao nga buot mo sunod ka nako, dili niya. Palabihon ang iyang kaugalingon kung dili mo sunod siya ka nako. Bisan pa kung kamatayon ang iyang dangatan. Kung atong ipadayon, no? Kay si bisan kinsa nga magtingwa sa pagluwas sa iyang kinabuhi, mawad-an hinuon niini apan si bisan kinsa nga muhalad sa iyang kinabuhi tungod kanako, maangkon sa kinabuhi nga walay katapusan. Unsa man ang makuha sa tao kung maangkon niya ang tanan nga mga butang kini sa kalibutan. Apan mawala ang iyang kinabuhi. Wala gayon. Kay wala gayon siya ihatag. Aron mabawi niya ang iyang kinabuhi. Wala nga si Jesus niya nag-istorya yun. Nagpaimangno niya siya disipulo. Remember? Sa ako nang ika-istorya, gikan sila sa Galilee hantod sa Jerusalem, nanudlo siya. Gihimo niya nga kanang opportunity nga manudlo siya. Muna nagsugod na siya tanudlo, no? Gikan sa pag-rebuke ni Peter ni Jesus sa plano sa kamatayon, pag-antos diha sa krus o kabanhawan o pag salba nato diha sa krus pinagi sa iyang pagkabanhaw. Gitik og opportunity ni Jesus to teach. Munang iyang gisgutan ang iyang disipulo, no? Sa verse 24. Munang ingon siya ni sa verse 24, no? Musunod, gusto mo sunod kanako, no? Munang ilang pagtuo nga pagsunod nila kay Kristo, maila kay libre ang pagkaon, no? Libre pag panambang, libre pag pumamatay, buhion, libre pag kanang abog sa mga yawa, no? Ilang pagtuo ngayon ani ang ilahang kasundan, no? But dili man di. Ang reality out there na ang kalibutan na ang ilang pamaagi dili pamaagi sa Ginoo. Mo ni ang gisgutan kaniya, magantos gayud ikaw, magpasan gayud ikaw sa cross. No? Mo bitaw na yun siya nga, dili kayo kita makasunod kang Kristo, may lang yun. Kung dili nato kanang kanana ang isalikway ang mga pamaagi sa atong even sa atong isuon, even sa atong mga bata, even sa atong kapikas nga mga kinabuhi atong bana ang asawa, no? Whoever does not hate his father, his mother, his children, and all the members of the family will not be able to see the kingdom of God. Nga naman, kaya nga naman, ang pamaagi man, ang pagkamakasasala, ang pagbuot-buot man,
Ang pag-awat-awat man sa uban mooy atong pag-aantusan. Lisod pa kayo i-convincer sa atong mga bata, sa atong asawa, sa atong bana o uban pa. No? Kung sila mag-awat-awat, sila magbubud sa ilang uglingon. Labi na ang uban nga makatungtong ng maayong edukasyon na mura na po sila o tarong. Mura nag-correct ang uban, di naging mutuo sa Ginoo. No? Muna siya nga, kung ikaw musunod ka na ako, isalikway ni mo imo kaugalingon. Salikway na to ang ato ang kaugalingon. No? Diya sa verse 24, muna yung gitawag na to og self-denial. No? Which, for me, it's not really easy. Kaya nga naman, denying ourselves involves sacrificing one's own interest in favor of serving Christ. Unsa man ang interest? Sa ato ang trabaho namo kita interest. Gusto ta makasweldo. Namang yung interest nato nga mapromota para mo dako ato sweldo. Namang kita interest para mudaghan pa gyud ang ato kinitaan. No? Mag-racket pagita sa gawas, magtrabaho pagita sa gawas para makabalay uban pa na ato ang tinguha. But do not forget Christ. Ayaw kalimti ang ato ang Ginoo. No? Dili lang atong interest lang ato ang pag-panahon. But unsa may interest sa ato ang Ginoo? Yang interest na ang ipakita niya sa pag-antos sa iyang kugma. Kanatong interest niya na kita maluwas diha sa iyang diha paingon sa iyang gingharian tayo. Walay pili ang iyang pag-antos, paghatag sa iyang kinabuhi ug sa iyang resurrection. Ug ang atong interest lang atong kaya nga naman madala ba na yan nimo tanang sapi nimo dito sa langit. Ang imong tanang dungog o dungganan kakaron sapian kakayo. Grabe ang influensya nimo, madala ba na nimo dito sa langit? Di na nimo madala, brothers and sisters. Bagdagang kayo nagkinahanglan nga atong tabangan nga sila po may langit. Dili lang katong pobre nga atong tabangan. Bagdagan po mga dato nga atong tabangan. Kaya ang atong tabangan ang ilang kasing-kasing. Nga daghang tabangonon. Yung bitaw sa PCP2, nobody is so poor with nothing to give. Nobody is so rich with nothing to receive. Because kaniyang atong problema karon is atong attitude, atong spiritual poorness, brothers and sisters. Yun siya, for whoever desires to save his life will lose it, and whoever will lose his life for my sake will find it. No? Kay si bisan kinsa nga magtingwa sa pagluwas sa iyang kinabuhi, mawad-an hinuon ini. Apan si bisan kinsa nga muhalad sa iyang kinabuhi tungod kanako, makaangkon sa kinabuhi nga walay katapusan. So kanang atong pagpaningkamot niya, grabe ang putong pagpaningkamot, no? Grabe ang atong sapi nga tinguhaon. Day in, day out. Nangatiguang na lang ta. Nangunot na lang atong agtang saan na to. Minsan nga naay, walay katapusan. No? Dili na gani kinahanglan og sapi, brothers and sisters. Dili na kinahanglan og unsay paningkamot pa nimo pisikal. No? Dili na kinahanglan nga magpa-porma pa kag maayo para madawat ka.
para maangayan ka. Dili na kinahanglan niya na nga ang uban gani magsuborno, mag-bribe, no? Magpalakas, dili na kinahanglan. Usba lang imo kasing-kasing. Iyon ang Ginoo. Usba lang imo kasing-kasing kay ikaw maka angkon og kinabuhing dayon nga walay katapusan. Wala na pagpaningkamot, di ka na magsakit. Wala na. Maangkon na nimo, brothers and sisters, mo na ang pasabot sa ato ang Ginoo, no? Take up your cross. Pasana ka ng imuhang kanana ang cross. Pag-BBI sa uban. Pagbugal-bugal sa uban. Unsa ka naman, nagsulod ka naman ni Kristo. Unsa ka naman, di na mag-uminom, di na naman magdruga. Di ka naman marites. No, unsa ka naman, di naman may malipay sa imo. Di ka naman magtagay sa amo hangtod magbuntag na. No? Di ka na mo apil sa amo. Asa may paingon. Magwara-wara. Karon, unsa ka naman. So brothers and sisters, mientras tanto na pa'y panahon, you invest your time, your effort, no? Your time, your treasure, imong kinitaan. Your time, your treasure, and your talent, invest it to God. Kaya man siya, what will profit a man if he gains the whole world and forfeit his life? Unsa may maangkon sa tao nga makuha niya, no? Unsa man ang makuha sa tao kung maangkon na niya ang tanan nga butang dinhi sa kalibutan apan mawala ang iyang kinabuhi. Brothers and sisters, wala gayon. Kay wala gayon siya ihatag aron mabawi niya ang iyang kinabuhi. Ang kinabuhing dayon dili mapalit. Ang mapalit ra nato diri sa kalibutan ang pleasure, ang pagpalami lang yun sa ato ang kinabuhi, pagpabukad sa atay, sa ato ang pagkamadungganon, pagkasikat, uguban pa, ang panito sa langit. Wala, gikinahanglan lang ang imuhang kinabuhi, imuhang kasing-kasing. Brothers and sisters, the Son of Man will come in glory and his Father with his angel, and then he will render to everyone according to his deeds. Kaya nga naman, sa katapusang adlaw, sa eschatological time, iya kaning pagkasusihon tanan. Giyon sa man nimo pagpuyo ang imong kinabuhi. Giyon sa man nimo paghatag nining kinabuhi dito sa imong asawa, sa imong bana, sa imong mga anak, sa imong silingan, ug sa imong office worker, ug ban pa, sa imong membro sa simbahan, ug ban pa. Yun sa manimo pagpuyo ang imong kinabuhi. Kaya in verse 27 na siya, kaya ako nga anak sa tao mo balik nga nagadanag sa gahom sa akong amahan. Ug kauban ko ang iyang mga anghel, unya hatagan ko ug ganti ang tanan nga mga tao sumala sa ilang binuhatan. Brothers and sisters, naday accountability nining kinabuhi. Sumala sa imong binuhatan, iyakang sukmatan. No? He will make an account of you. So brothers and sisters, sa katapusan, nagsugod kani, nagipakita ni Jesus unsa ang attitude ni Peter. Isukmatan po siya. Dili yun ana Ginoo nga ikaw magantos ka namo, magpalansang sa cross. Yun siya nga dili ka na may tabo sa imo. Iyang gibabagan si Jesus. Dito ka na nagsugod nga pagtulunan.
apan si Jesus mitubag kaniya, "Get behind me, Satan." Pahawa sa Satanas. Mao ka na gihapon ang imong gibuhat. Nga imo akong gipintal dito sa kamingawan. Na gusto ako mag-shortcut, di na ko muagi sa pag-antos. Di na ko muagi sa paghigugma sa akong isikatawo o sa mga katawan sa Ginoo. Kay gusto nimo ako maghari nga walay hago. Ako maghawil hari pinaagi sa influensya, pinaagi sa gahom sa ubang tao, pinaagi sa pagbaligya sa akong kaugalingong kalag. Ingon ang Ginoo, dili ka na maura gihapon ang ibuhat sa Satanas sa ako, Pedro. Get behind me. Dayon, ingon dayon siya sa verse 24. Ingon siya, kung ang tao buot musunod ka na ako, you have to deny yourself. Take up your cross of suffering. Suffering, nga naman ang ubang tao. Dili, Diyos nun nga pamagi lang ibuhat karon sa kalibutan. Apan, shortcut sa kalibutan. Influensya, pagbuot-buot, pag-awat-awat, pagpasikat, o pag-invest sa ilang oras para mudako o sikat o mayo sila, magdato tayo sila para sa unsa man na investment. Tama na di sa kalibutan. Pati yung siya, kung buot ka mo, musunod ka na ako, imong isalikway ang imong mga investment sa kalibutan. Apan ihatag mo imong kasing-kasing ka na ako. O maangkon mo ang walay kamatayon. Maangkon mo ang kinabuhing dayon. Di na ka mag-antos. Dili na ka maproblemahan o pagpasikan. Di na ka maproblemahan pag-awat-awat, pag-buot sa problema. Apan iya na tanan sa Ginoo. Kay dili man kita taga dili. Dito man kita taga-langit, dito sa gingharian dayon sa langit. O sa katapusan, niyon siya, kay ang anak sa tao ubalik nga nagadanag sa gahom sa akong amahan. O kauban ko iyang mga anghel, unya atagan ko o ganti ang tanan na tao sumala sa ilang binuhatan. So, asa man ang ato ang binuhatan karon. Andam ba kita sa pag-abot sa ato ang Ginoo na dili naman siya matagna kanusaan. Mientras tanto, brothers and sisters, nga napay panahon, gitagaan kita grasya sa Ginoo sa panusan. Salamat kayo o may buntag sa tanan kong mga Bisaya, bisag asa karon sa kalibutan. Ayaw po mo pagkalimot. I-like po para makontinue niya ito ang ministry, no? Kanunay kong grace sa inyong kanan ang kapatabang na i-like po para mapadayon na ito ministry. O kung mahimo pa gani, ipasa po sa uban mga Pilipino. Sa labi na sa mga po sila magadungog sa may balita. Salamat o may buntag sa tanan. Name the Father, Son, Holy Spirit.